Sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang ginumanaa ninyo. Mana sa Maigsoon ni Santos nga Misa, magpadayon kita sa pagpahalat pasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi ug gasa sa pagtuo. Ug ato pong ihalat kaniya ang atong mga intensyon ug mga katuyuan, labi na sa katuyuan sa atong pamilya o sa atong simbahan. Aron maandam kita sa pagsaulog ning Santos nga Misa, ato karong hinusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magahon sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas sa ako iyamo. Sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo, naluwi kami. Kristo, naluwi kami. Ginoo, Ginoo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ang mga tao
Magampo kita. Wamahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahimpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuha nga mahigugma kami kanimo sa usak-usa kanamo. Aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kami gibuhat. Ini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nabuyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlugikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini, kamong nagtamak sa mga timawa, ug naninguha paglaglag sa mga kabus. Nag-iimon kamo sa inyong kaugalingon. Dili kami makabuhat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamligya kami og mga trigo. Kanusaman matapos ang adlaw igpapahulay, aron makapya kami sa among trigo. Mahalo nato ang presyo niini. Gamiton ta ang diliustong taksanan, ug usbon ta ang timbangan, aron paglimbong sa mga pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo, ug paliton ta ang kabos sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas, aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nanumpa, dili ko gayud hikalimantan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ay gaan, Ginoo, nga nagabayan sa akin. Nga nagabayan sa akin. Dahil ka kamong mga salukon sa Ginoo. Dahil ka ngalan sa dahil gununtan ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Ay kaan nagabayan sa akin. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ng maya, pinsan ng sama sa Ginoo. Ato Diyos, nga gipalingkod sa trono sa kaitasan, ug nagngaw sa langit. Ug sa yuta nga naa sa ubos. Ay ang nga nagkabayang sa kabut. Ibayaw niya ang ubos gikan sa abot. Gikan sa kalapukan, iyang gialsa aron palingfuron siya kan sa mga
Pan sa mga kadagpuan sa iyang lubos. Ay kaang nga nagkapayaw Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo nga nangalyo ko og mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao. Alang sa mga hari ug sa tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Diyos nun ug subay sa hustong kamatasan, maayo kini ug makapahimuot sa Diyos nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahimo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Diyos ug usa lamang ang naghiusa sa Diyos ug sa mga tao. Ang tao nga si Kristo Jesus nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao nga gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magpakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Pinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iya mga tinun-an, diay usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga nakusik-usik lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papawaon naman ako sa akong agalon, unsa naman akong buhaton. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kung papawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala uni ako nga mupasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana,
pila bay utang nimo sa akong agalon. Usa ka gatos ka trigo nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod, o kalim-an lang ang isuwat, matod sa piniyanan. Ug giingnan niyang usa, ug ikaw, pila may imong utang. Usa ka libo ka bakid nga trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong balik, 8 ka gatos lang ang isulat, mingon ang piniyalan. Ang agalon ni ining tikasan nga piniyalan, midaig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao ni ining kaliputana, mas maantigo magmudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayan. Ug si Jesus mipadayon sa pag-ingon, busa supihan ko kamo, pagbaton kamo mga higala pinaagi sa mga bahandi ni ining kaliputana, aron inig kahurot na ni ini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa, kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ni ining kalibutana, kinsay mupiyal kaninyo sa tinuod na bahandi. O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dungtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, ug gunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios o sa salapi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ka, O Kristo. Mga kaigsunan pila ni Kristo, katawhan sa Dios, kanatong tanan nga ani akaron, maayong buntag sa tanan. Mayong buntag usab. Ato po i-acknowledge ang atong mga suki na nagsimba online. Suki, kaba mo ito meaning sa suki? S-O-K-E. Simba online sa Kristohanong Eucharistia. Ito nga nang isuon nga nagsimba online. Ato po sila nga i-acknowledge. Mga igsuon, ato na pong pasalamatan ug tayo ng Ginoo nga gihatagan na po taglaing kahigayunan sa pagdaig ug pagsimba kaniya sa pagbalaan ni maong adlaw. Busa angayan ato siyang pasalamatan, ato siyang hatagan sa masipang pakpak. Kanang mag-andam ni og wali, mga pari, daghan kay ni og hunahon og unsaon namo pagsuod sa mga kasing-kasing sa tao. Unsaon namo pagsuot sa Ebanghelyo, pulong sa Ginoo sa atong sitwasyon karon o sa sitwasyon sa atong pamilya o sa katilingban. Namalandong ko sa mga pagbasa, mag-andam man ko wali a week before nga nagpasabasa na ko itong yaging Lunes, karon iunsay iwali na ako karong Dominguha. Naabot na lang og Miyerkules, wa pa ni santop sa akong hunahuna. Na Huwebes ug Biyernes, pag Biyernes, nakapamalandong ko gamay ra pagyod. Gahapon, namalandong ko gamay ra gihapon ang isantop sa kunahuna. Kay lisod kayo iwali ni ining maong mga pulong nato karon sa pagbasa og Ebanghelyo. And I'm sure na makarelate mo aning tanan labi na sa panghitabo sa kalibutan karon. Nga nabati nato sa unang pagbasa, naghisgot og mga tikasan nga mga piniyalan. Kurakot. Bisan gani sa tong Ebanghelyo, na apoy pinayalan nga tikasan, nga padong napapawaon siyang amo, korupsyon gihapon. Makarelate ta niini karon sa panahon. Kaya nga naman, makabantay mo ang ubang mga dagkong mga isyu sa kalibutan, labi na sa atong nasod sa Pilipinas, nagkahinay-hinay o kawa o kapaong o natabunan ng uban, tungod sa isyu nga dako kay giatubang karon sa Pilipinas, kaning korupsyon nato sa flood control. O bitaw na nga kung atong pamalandungan usab no nga ang isyu sa gitawag nato kang Duterte nga tuadto sa gawas sa nasod nga gipriso natabunan. Ang isyu sa gitawag nato mga missing sa bungero
natabunan. Nawa. Ang isyu nato sa West Philippine Sea, natabunan po. Bisan gani si Jose Marichan, natabunan po. Dapat September, August, nag-prepare na to daan, gawa ng ulo ni Jose Marichan atong Facebook. Na September na lang, hapit na mahuman ang September, nawa na si Jose Marichan nga sa ato pa daan kanunay sa mga memes, gigaman. Mo ato nagabagulbol bitaw si Jose Marichan. Tungod aning flood control, nawa na yun po sa dagway sa mga tao. Nangawa ang mga dagkong mga isyu. Kay tungod aning dako nga isyu nga giatubang sa Pilipinas karon. Mo bitaw tong nag-viral ang usa ka post ni sa usa ka journalist si Cara David. Kabantay mo siyang post. Akong birthday wish, usara, nga mga matay tanang korupsyon, mga politiko nga nangurakot. Mao to ang uban lisaw pod sa maong post niya nga ingon po tong uban nag-post sa social media, dili na ta mag-wish og lain kung namoy mga pangayo sa Ginoo, ayaw na pangayo kay ron si Cara David lang ang atong unahon ngayang wish para wish granted. Dili man na wish no tungo man na. Pero tungod sa kalagot sa mga tao. Tungod sa kalagot sa mga tao, mao na mga igsoon, kung ato pong pamalandungan ang atong kalibutan karon, ang mga tao gusto na og gitawag na to easy life. Hayahay, easy life, easy money, easy wealth. Ug uban pa nga nagpatigbabaw karon ang pagka-hayahay. Bisan gani sa gugma, gusto kog hayahay ang uban. Nabitoy usa ka lalaki nga katingibugan niya sa baji iyang gipanguyaban o iyang gisaaran. Siya nga day, suktan na lagi ko day kay hatagan ti kag hayahay nga kinabuhi o tagaan ti kag hayahay nga balay. Tuod man gisugot sa babae, nagpakasal o nagbinyo o gitukuran siya hayahay nga balay. Nagbagulbol ang iyang asawa. Ingon siya nga, unsa may asa may mo gisaad nga hayahay nga balay, na kini mo balay gitukod haligi ra mag-atok wa may bongbong. Sa mao na gingon nga hayahay kay ron ang hangin maglabay-labay. Gusto ta og easy life. Bisan gani nga di na taganahan og mga hago-hago nga trabaho ug bugat nga trabaho, mo nang uban musangtop silang hunahuna sa pagpanikas. Easy life, di na ganahan maghago. Kusog kay ta manugo, kusog kay ta musugo, kay di na ta gusto maghago. Dapat usa ka iro ba nga talented kaayo, diin suguon sa iyang amo. Kay ang iyang amo napoy pagkatapulan mo nagitrain nila ang ilang iro nga siya na yung mamalingki o mangumpra. Kuyawa lagi iro apply tinon ko iro inigdong niya sa merkado magpitpit na siya, magpaak na siya og kanang basket. Nya sud sa basket nanay mga listahan dito og kwarta. Mo na nga katong naa dito sa merkado na kay bawo na pagtan-aw niya uy tuyawan ning iroa gikuha ang lista sa usa ka kilong talong, usa ka kilong baboy kanang dili ESF o usa ka o mga lamas, bumbay tuan ang lista dito. Nya na ang kwarta. Nagkuhaon na yun sa tindira. Nya ni uli nahibong man ang tindira sa kuyawan ning iro talented man kayo. Gisundan niya asa padong ang iro o kinsang amo. Mo to nga gibiyaan niya ang tindahan, iyang gisundan ang iro. Yang iro kay ni para pog habal-habal. Kuya wa iro ni sakay po ng iro og habal-habal. Ang tindira ni sakay pog habal-habal. Gisundan pag-abot dito sa balay, ang iro nanuktok kay sirado man ang pultahan. Unya ni gawas siyang amo. Paggawas sa amo, gikasab-an niya ang iro. Perting sukua sa kanang tindira. Nganong gikasab-an imong iro nga imo pa nagisugo nga talented kaayo na. Sa akong gikasab-an kay danghag kayo, wa man niya dan-an ni yawi sa pultahan mo ning nanuktok ning iro. Gusto ta og easy life. Mga igsoon, kung atong tan-awon usab ang kalibutan labi na sa atong nasod, naglagot na gyud ang mga tao ug napuno na. Hinoon makakita ta sa post sa social media para nila siguro joke ra ni. Pero nganong kani mga joke, dili naman mawaktang. Magsige na magbalik-balik kay tungod lagi sa kasuko sa mga tao sa korupsyon nga atong giatubang karon sa Pilipinas.
Mo na nga kung unsa may angay nato nga pamalandungan samtang maminaw kita o nakapaminaw kita sa pulong sa Ginoo. Naitikasan nga binyalan. Gipapahawa sa iyang amo nya karon padung naman siya papawaon nangita siya og diskarte. Iyang gigamit ang iyang maalamon nga diskarte aron inighawa niya aduna siya kapuy-an o dili pud siya maglisod. Muna diri sa sambingay, giday sa agalon ang maong piniyalan. Bisan pa man siya kasaypanan, pero nangita siya og paagi. Iyang gigamit ang iyang kaalam aron siya maluwas usab. Nasa panahon nga siya papahawaon. Unang punto mga igsuon nga anay atong pamalandungan dinhi sa atong mga pagbasa. Nga ang tanan nga atong gibuhat dinhi gigasahan kita sa Ginoo mga talento, mga bahandi ug uban pa ato ning gamiton sa maalamon nga kasing-kasing. Gitagaan man ta og mga diskarte sa Ginoo, gitagaan ta og mga talento, pero mao lagi ato ning gamiton sa paagi nga sakto. Dili sama sa gipangbuhat sa mga pinayalan nga sila'y nga nagpatigbabaw o nagpahimos sa mga kwarta o bahandi. O ikaduha nga punto nga angay nato nga pamalandungan nga dili kwarta ang tinuod nato nga amo kundi ang Ginoo. Kita piniyalan na magyuta dinhi ang tinuod nato nga amo dili kwarta kundi Ginoo. Mo nga matud pa ni Saint Basil the Great ningon siya nga kanang pan nga imong gitaguan diha sa imong balay, dili na para imuha, para na sa mga gutom. Kanang mga sinina nimo nga nagsubra-subra, naa sa imong kabinet, dili na para imuha, para na sa mga kubo na walay suoton. Nindot kayo ang iyang pamalandong ni St. Basil, umao po na mga igsuon, nga kita, aduna tayong mga grasya, mga talento, pero dili ni para atua lamang, kundi para usab ni sa uban. Kay tungod kita maningkamot kanunay. Kay kitang tanan piniyalan o temporary ramang mga matay ra gyud tang tanan. Balikon ko kung kita mga matay wa gyud tay mada. Kung dili ang ato ra gyud lawas, kanya makapahimos sa tong lawas ang yuta ra gyud o mga ulod. O nang wa gyud tay angay ipanghambog, wa tay angay nga ipasigarbo, kitang tanan mga matay ragyon. Nabi tayo usa ka isyo sa usa ka lalaki nga diin gi-post o gisuwat dito sa newspaper, gi-announce nga namatay na daw siya. Perti niya kabalaka, liminister to. dili to taga dinhi noon pod. Gi-post sa newspaper nga namatay na daw siya, gi-announce nga namatay na siya. So, sa iyang gibuhat, iyang gitawagan, iyang amigong liminister. Ningon sa nga, pre, paliho ko, kuan pre nga, wa pa man ko mamatay, pre nga, gisuwat naman daan sa newspaper, nga namatay na daw ko, mo nang nanawag ko ni mo, pre. Ningon po iyang kumpare, taysa, nga na mangutana lang ko ni mo, pre, asa man ka nanawag, sa langit, sa impierno, o sa purgatorio. Kaya kabaw po daw siya nga, namatay na siya. Pero mga igsuon, ang punto ni ini nga, wa gitay angay ikapanghambog. Kaya mga hanaw lang gitaning kalibutana. Atong gamiton ang mga gasa, bahandi, talento nga ato gihatag sa Ginoo, pinaagi sa paggamit sa malaamong kasing-kasing o sa pagpaambit usab ngadto sa uban. Nga wa intahay makaon ug ngaynanglan kayo sa atong tabang ug naglisod sa ilang kinabuhi. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa sa ulapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat o sa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao balang sa atong kaluwasan, ikanaog siya ikat sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo,
Nahimo siya nga may rawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ginansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaantos siya namatay ug gilugo. Sa ikatulong kaadlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, naglingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ginarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagigyan sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, isimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pagsahiluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Ginoo nga atong Dios, mubag-o sa tanang kasing-kasing sa mga katawhan nga mopadulong sa matuod nga mga diwa nga mulungtad sa kahangturan ug moingon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, nga mahimo kining malagarong simbahan ug mahimong simbahan sa mga kabus nga nagdalaw og pagsaksi sa pagkamangihatagon sa Dios isip usa ka buhing sampingay sa pakig-ambit. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang niadtong anaa sa kaakuhan sa pagpangalagad diha sa politika, pangwarta ug ekonomiya nga ang kaangayan ug pagpakabana alang sa kayuhan sa tanan maoy mogiya sa ilang paghukom ug aksyon. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan uban sa atong labing talahurong obispo, Alberto, masinati nato si Kristo pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios, taliwala sa mga ngitngit nga kasinatian ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa Amahan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios, luwas sa kami gikan sa tanan nga mopabulag kanamo sa among kaugalingon. Himua kami nga magkinabuhi alang sa usak-usa kanimo, among Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
nananalig, nagmamahal sa'yo. Tayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ako yung sakripisyo duwaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuog paghigugma. Himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Kristo imong anak nga mao ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manang sapgan, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mata, Santos nga mahan Dios nga tunhay umagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa lang walay huno nga pag-awit. Sana, Hosana sa langit. Hosana, Hosana, Hosana sa kaligtasan. Sana sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaligtasan. Hosana, Hosana, Hosana sa Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip na angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanan mga pari, ug imong katawhan nga ania karon nga nagsimba ug nagdaay kanimo. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na sa kalag sa umahinigugma nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dana silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o biha kaniya. Gihatagan na kanimo makakagahom nga mahal, bihasa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Sa amin ang kalwarian mo, sundin ang sa lupa para sa langit. Tayo sa Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. O karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay, panagkait, peace be with you. The body and blood of Christ. Yes, the body. Lahat sa mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-alis, napangan sa mundo. Maawa ka sa amin. Pero ng Diyos. Sa amin. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Kung nag-isa at nanulumpay dahil sa hirap mong tinataglay, kung kailangan mo ng karaman, tumawag ka at siya'y naghihintay. Kung ang buhay mo ay walang sigla, laging takot at laging alala, tanging kay Jesus makakaasa, kaligtasan lubos na ligaya.
Siya si Jesus. Magampo kita. O Ginoo, giligon mo kami pinagi ning Eukaristiya. Padayon ang pagtabang kanamo pinagi sa mong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Atong paminawon ang tawag sa kaslunon. Unang tawag, Remark Balaba, 25 anyos Olitao. Tagadata Garcia Hernandez Puhol, anak nila Nerio Balaba o Magdalena Pernacia. Buot mga sawa ni Jiramia Magdora, 25 anyos dalaga. Taga-Bicao Carmen Bohol, anak nila Miguel Magdora o Margelena Garcia. Ikatulong tawag, Aldri Ladaga, 35 anyos Olitao, taga-Abihilan Garcia Hernandez Bohol, anak nila Loncia Ladaga, buot mga sawa ni Ana May Galbo, 32 anyos, taga-Pasong Garcia Hernandez Bohol, anak nila Marcelina Galbo o anak Lita Kahatian. Kung ugaling adunay mga kakulian sa mong gitawag, palihog lang pagduol sa atong opisina.
Choir sa sunod Domingo, First Mass, Camboyo Choir, Second Mass, Kagwang Choir. Pilgrim sa sunod Domingo, First Mass, GSK sa Kaon, ISKP, Second Mass, GSK Mangnan. Pahibalo gikan sa Cemetery Commission, kalihonon sa umaabot September 27, 2025 sa may alas 8 sa buntag. Marciano S. Baxionelia, Tiborcia Cadirao, Honorata T. Galasio, Tomas Ladesma, Danilo T. Baha, Florentino Q. Pagaran, Francisca C. Magallanes, Constancio E. Galauros, Pilisa E. Virador, Santiago Galasio, Pedro Piro Ladra. Karon atong pasalamatan ang Santissima Trinidad sa tanang grasya nga atong nadawat uban sa panabang sa atong mahal nga Birhen Maria, sa atong patron Senyor San Isidro Labrador, atong hatagan sa masipang pakpak. Pasalamat usab sa atong celebrante karon Reverend Father Anderson Diluwao, uban sa atong mga altar servers, sa atong mga leader servers, sa atong mga LLM, ang atong choir, ang Tabuan Choir uban sa atong tigduyog, Brad Tayo, o sa atong taga-mass media, o kanatong tanan nga nitambong ni atong santos nga misa, atong hatagan sa masipang pakpak, ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Daghang salamat. Kay balo, una, basig masugdan na ni ang atong pagtrabaho sa Porta Mayor, basig last week sa September or sa month of October. Mao nga nanginahanglan kami sa inyong tabang mo pahatod ni og mga solicitation letters para sa realization sa atong mga projects dinhi sa atong simbahan. Hopefully ma-frame to karon ang mga letters na mapirmahan sa atong mga officers sa atong PPC. Ikaduha, na-install na ang mga TV nato pero wala pa ni fully nga mag-functions kay tungod wala pa siya splitter, HDMI splitter, ordinaran pa og mangita pa ko ugma pohon ato sa tagbilaran. Kunya ang TV na install kay diha raman dapita, so kamong nastubangan dili mo kakita. Mo na nga mapasalamaton kita kay anaay ni donate og lain na pod nga TV 42 inches. Diri na to ibutang sa atubangan para makita na tanan ninyo dinhi. Mo na nga mapuno na ni og TV ang atong simbahan, pwede na mo magtan-aw Netflix. Dili dito ako picture no. So hope atong wala pa nang ma-install kay magpalit pa mi og lain nga bracket kay aron ma-install lang usa ka TV din ni hopefully karong next Sunday magamit na ni tanan nato TV fully function na ni siya. Mo na atong kinasingkasing pasalamat sa atong nag-donate sa TV sila Mr. and Mrs. Tito Isabel Virador ato silang hatagan sa masipang pakpak. O espesyal usab nga pasalamat nga ni-donate na po atong igsuon nga manghihatagon alang sa atong gitawag o nga monstrance. Kabaho mo sa monstrance na diha i-expose ng Blessed Sacrament kanang gamito nato matag unang Biyernes sa bulan. Mo nang ibutang expose diha with the body of Christ, ibutang nato sa altar o i-procession po nato na during Holy Week. Monstrance ang tawag ana. Kaya itong monstrance dire si i-repair namin ni Atiplong aron magamit. Mo nga magpalit ta og bag-o, mo nga nihatag og maong para palit ang ato pong igsuon nga mulargahay na pagbalik sa gawas. Atong pasidunggan o pasalamatan si Ma'am Loring Donovan nga nihatag siya og 40,000 pesos para sa atong monstrance. Mao nga isip Padre Cora sa ngalan sa atong parokya uban ang atong PPC among itunol among kinasingkasing pasalamat ninyo o kaninyong tanan sa inyong walay puas nga pagtabang pagsuporta sa proyekto mga kalihok sa atong simbahan. Manindog palihog. Ang gihangyo ang mga bata, mga kasaulog silang birthday, wedding anniversary sa pag-ari sa tubangan human sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa ninyo. Manam sap O panalangin kaninyo magahong nga Diyos, ang Amahan, Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dado nato ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Napaday ko'y nalimtan, pahibalo, no?
gisugyot po ni sa PPC kaya naman tay healing mass niya. Ang healing mass na to ato pa higayon dito sa Lourdes, sa Grotto dito sa Kupa. Unya ang ato mga senior citizen kay di makasaka dito. O nga ari po ta magbuhat og healing mass no every first Friday of the month. Daghang salamat.